Mayong buntag day sa niyuhang tanan diha mga ka-subscribers. So mo day ni ang ato ang kahimtang karon dinhi sa barangay Villa Alicia, Zamboanga, Sibugay nga ulan-ulan jud ang ato ang kautuhon. Pero bisan pa mag-ulan ang ato ang kautuhon apan pasalamaton gyapon ta sa Ginoo kay tungod sa panalangin nga ulan nga iyahang gihatag karong kautuhon ng mga sagbot, ng mga kahoy nalipay kay tungod sa ulan nga gihatag sa tuang buhi nga Dios karong kautuhon. O bisan pa mag-ulan guys karong takna sa kautuhon apan mapasalamaton gihapon ta kay tungod ang Dios kanunay nagapanalangin kanato. Ang Dios wala jud nagkulang sa pag-atiman, sa paghatag sa tanan natong panginahanglan, taliwala sa unsa man ang ato ang sitwasyon nga ato ang ginatubang sa matag adlaw. Ang Dios jud kanunay nagalantaw kanato og nagahatag sa ato ang panginahanglan sa matag adlaw. Ug sa ato ang bisan pa man luyo sa mga pagsulay nga atong madangatan sa atong kinabuhi apan ang Ginoo kanunay nagalantaw kanato ug siya nagatabang kanato sa pagsulbad sa unsa mang mga problema nga ato ang atubangon or ato ang ginatubang sa matag adlaw. Ang Ginoo guys magapanalangin kaninyo ug sa matag adlaw ang Dios magahatag ug magatiman ninyo. Ang Ginoo magahatag kaninyo og maayong panglawas o protection sa matag adlaw. God bless kaninyong tanan. Ang Dios magapanalangin kaninyo.